Akong pagbasahon ang mga pulong nga gitudlo sa bugtong anak sa Dios may nga si Jesus ug karon siya ato ng Ginoo. Mahitungod kini nga nagaingon si Jesus siya ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kitang tanang tawo sa kalibutan dili kita ang dalan. Ang dalan mao ang bugtong anak sa Dios nga si Jesus nga mao ang atong Ginoo. Kay siya nagatudlo kanato, kay siya ang dalan. Niya nagahatag pug kanato kinabuhi nga matarong. Para kitang tawo matarong ta. Akong pagbasahon ang mga pulong nga gitudlo sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus ug siya karon ato ng Ginoo. Mabasa nato kini sa Juan 14 versikulo 6. Ato na lang idiretso. Versikulo 6 up to 11. Up to 11. Akong pagbasahon ang maong mga pulong para kitang mga tao makaibaluta nganong nagaingon si Jesus ang nakakita kanako nakakita sa man ngano man akong pagbasahon ng mga pulong. Si Jesus nagaingon, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kung pinaagi kanako. Gawas lang pinaagi kang Jesus, kay siya ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kung nakaila pa kamo kanako, nagaingon si Jesus, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko ng pakiguban kaninyo ug wala ka ba di ay makaila kanako Filipe? Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Naunsa bang miingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan? Wala ba di ay ka magtuo? Nagaingon si Jesus, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ani akan ako, ana akan ni ang amahan. Unsa may naakan niya atong ipadayon sa pagbasa. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, gitudlo kanato, wala ko kini isulti sa kaugalingong kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako. Ang nagapuyo sa sulod ni Jesus, pulong sa Diyos Amahan. Ang Diyos pulong. Tungod kay si Jesus, templo sa Diyos, balay siya sa Diyos. Nagapuyo ang Diyos Amahan diya sa sulod niya. Busa, ang dagway ni Jesus, iyang pagkatao, maupod ang pagkadagway sa Amahan, kay nagpuyo man ang Amahan sa sulod niya. Mao ingon si Jesus nga, wala ka ba day kay balukan ako, Filipe? Nga ang nakakita ka nako, nakakita sa amahan. Naunsa mang moingon man ikaw ipakita ka namo ang amahan. Wala ba day ka motuo nga ako ana sa amahan ug ang amahan ani akan ako. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, dili kini ako, iya kini samahan nga nagapuyo sa sulod nako. Sa ato pa si Jesus katong nagpakatao ug ang Dios Amahan nagapuyo sa sulod sa lawas ni Jesus. Kay si Jesus templo sa Dios. Kay ang Dios nagaingon, dili ako mopuyo sa templo nga gihimo sa kamot. Kamo mao ang akong templo. Mao ko to ang lawas ni Jesus, templo to sa Dios, nagapuyo ang Dios Amahan sa sulod niya. Mao katong naingon si Jesus nga nakakita ka mo kanako, nakakita ka mo sa Amahan. Kay naman ang pulong sa Dios Amahan siyang sulod, siyang kasing-kasing. Oh. Sa ato pa si Jesus, ang katong nagpakatao ug ang Dios Amahan nausa sila.
Asa sila nausa? Sa pulong, sa Dios Amahan. Mao pud gitudlo ni Hesus kanato para kita pud mga tawo sa kalibutan mausa pud ta ngadto sa Dios Amahan, kang Hesus o sa Dios Amahan. Sa ato pa nausa ta. Atong ipadayon ang mga pulong nga akong pagabasahon. Nagaingon si Jesus, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kaugalingong kong pagbulutan. Hinunoa ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako. Siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Sa diha nga gusto ni Jesus nga ang patay mabanhaw, buhaton kato sa Dios Amahan nga nagapuyo sa sulod niya. Buhaton kato, mabanhaw kato, katong buta. Gusto ni Jesus nga maayo, buhaton kato sa Dios Amahan, mamaayo kato. Mga buhat kato sa Dios Amahan, usa kato kapamatuod ni Jesus nga ang Amahan naa sa sulod niya. Atong ipadayon. Siya mao ang nagahimo siyang mga buhat. Tuwi ako ninyo nga ako ana sa Amahan, ug nga ang Amahan ania kanako. Kung dili man, tuwi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Pututa, tungod sa maong mga buhat. Ngano, buhat to sa Dios Amahan. Katong patay, katong mga bakol, buta, maayo to. Pag gusto ni Jesus nga maayo, buhaton ka to sa Dios Amahan. Kay si Jesus ug ang Dios Amahan, nausa sila ka espiritu. Ang kagustuhan sa Dios, maupod ang kagustuhan ni Jesus. Sa ato pa nausa sila ka espiritu. Sama usab kanato nga nagabhatag si Jesus sa atong pulong. Unsay purpose ini? Para kita pong mga tao mausa pud ta ngadto kang Jesus ug sa Dios Amahan. Kay si Jesus mao ang dalan. Siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao gyud nga makadawat ang kinabuhi niya kanayang pulong kinabuhi na nga matarong. Importante natong mga tao. Dinhi sa kalibutan, walay tao dinhi nga dalan, walay tao dinhi nagahatag natong kinabuhi. Ang nagahatag kinabuhi, ang pulong sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus nga mao ang atong Ginoo. Mao na nga importante nato nga ang atong mga pagtuong to gayud sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus. Kay siya nagapanghatag gayud kanatong kinabuhi nga matarong. Gusto gayud sa Dios nga kitang mga tao sa kalibutan, tanan tao sa kalibutan, mausa ta. Ang pag-usa manggod natong mga tao sa kalibutan, dili kay bisag unsa lay ipantudlo, dili katudyong pulong sa bugtong anak sa Dios nga sama ini mga pulong nga akong ginabasa, basahon po ninyo ni sa English, mawalang gihapon. Sa ato pa ang mga tao po sa laing nasod, ingon ana po ang ilang ginabasa, tanawa kita og sa laing nasod, di ba mga prihat tagon-una diha kang Hesus. Di ba kitang tanan na usa ta ka espiritu? Unsang usa ka espiritu? Usa ka pulong, usa ka pagtudlo. Gitudlo sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus ug karon siya ato nang Ginoo. Sa magkaron nagbasa ko siyang pulong, dili man ako ang maghiusa kaninyo. Ang maghiusa kaninyo ang mga pulong sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus nga atong Ginoo. Hiusa ta, usahon ta ngadto kang Hesus ug sa Dios Amahan, sa mga apostoles ug sa Dios Amahan ug kang Hesus. Usa tan tanan ngadto kaniya. Importante natong mga tawo. Kaya ang Diyos maghatag yung natong kinabuhi. Nakaibalo na ta kung unsa naghatag kinabuhi. Ang naghatag og kinabuhi ang Espiritu. Tungod na sa gugma sa Diyos, gitagaan ta niya siyang Espiritu. Kay ang Diyos Amahan nakigsaad na ngadto kang Abraham nga maghatag siya og Espiritu. Ngadto siyang anak nga si Jesus. Mao to si Jesus nga pag-ani dis kalibutan, nagapanghatag siya sa Espiritu nga gitudlo sa Diyos Amahan diha kaniya. Para kitang mga tao sa kalibutan makadawata og kinabuhi nga wala nay kamatayon. Importante natong mga tao. Ayaw mo pagunahon nga ako nagtudlo, nagabasa lang ko sa gitudlo. Unsay ginatudlo ni Hesus ako lang ginahatag na sa inyo ha. Dili ako ang nagtudlo. Dili na ako nga kaalam na sa Dios. Tanaw, gibasa na ko ang mga pulong kaalam na sa Dios. Di ba ni kaalam nga iya sa kalibutan? Kaalam ni sa Dios. Mao ni ang gitudlo sa Dios Amahan ngadto siyang anak nga si Jesus ug gitudlo ni Jesus kanatong mga tao. Aron kitang tanan tawo sa kalibutan mausa ta ka espiritu ngadto sa Dios Amahan. Pinagi siya ang bugtong anak nga si Jesus. Importante natong mga tao. Dawata ang mga pulong sa Dios. Kaya ang Dios nahigugma kanato. Karon nakaibalo na ta.
Ngano? Si Jesus katong itawag og Jesus katong nagpakatao. Mao ganito nga si Jesus sa dihang hapit na siya mamatay. Di ba ang Dios Amahan ning gawas sa sulod niya? Unsay gingon niya? Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Ngano nagapuyo ang Dios Amahan diha sa sulod niya? Gitugot to sa Dios Amahan kay kato si Jesus manggod sa wa pa siya kay pagkatao. Giandam na to siya sa Dios Amahan. Giandam to siya sa Dios Amahan alang kanato mga tao sa kalibutan. Kay kita manggod tanan tao sa kalibutan walay nakatuman kanato sa kasuguan, ang tanan puro nakasala. Walay ikapresentar ang Dios nga magatubos kanato. Kundi pinaagi gyud siya ang bugtong anak nga si Jesus, mao tong gipadala si Jesus din sa kalibutan tungod ka na sa gugma sa Dios. Mao to siya nga ninggawa siya sa lawas ni Jesus. Mao to na ingon si Jesus, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Ngano gitugot to sa Dios nga siya mapatay. Para ang iyang lawas katong pagkamatay niya yan dugo, mao kato ang halad pasiguli natong mga tao tungod sa gugma kana sa Dios Amahan. Mao kato nga gipamatud-an kana sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus, gipamatud-an kana sa espiritu. Tanawa unsay resulta, daghang mga tao nga nagalalis pa nga si Jesus tao, si Jesus ang uban maingon nga si Jesus dili Dios. Pamatud-an na naisulat na, pamatud-an na nga si Jesus Dios. Ngano katong mga pulong nga gitudlo ni Jesus dili to iya to sa Dios. Ang Dios nagapuyo sa sulod niya, busa ang kaning tawo nausan ni ngadto sa espiritu. Mao tong gipamatud-an kana sa Dios Amahan. Unsa may pagpamatud-an na sa Dios Amahan? Tanawa sa dianggip nang patay siya, tanawa na banhaw siya. Oh, pamatuod ka na nga siya Dios. Tanawa asa na siya to, na siya sa langit. Dili kay ordinaryo to siya nga tawo. Kato si Jesus na himugso to sa kalibutan, wala to'y sala, dili to sama kanato. Bisag usa ka buok wala to'y lama. Ngano giandam to sa Dios. Tungod sa gugma sa Dios kanatong mga tawo, mao to nagapuyo ang Dios sa sulod niya ug nagmando kaniya para siya magkinabuhi nga mga tarong ug maghatag sa maayong balita kanatong mga tawo. Tungod kay ang Dios Amahan ay gugma gayud kanato. Importante na tong mga tawo. Katong iyang lawas, tinuod nga tao to. Pero nausa to. Asa to nausa sa espiritu, sa pulong sa Dios Amahan. Sama pod nato para kitang mga tao mausa tangad to sa Dios. Gitagaan pa niya siyang mga pulong para unsa? Para mausa ta. Para pud kita sama kang Hesus nga sa dihang mamatay pud ta, maabot ang panahon nga mabanhaw ta. Tagaan tag kinabuhi nga matarong ug wa nay kamatayon. Tagaan tag lawas nga wa nay kamatayon sama sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus. Moto yang lawas pamatuod ka to nga si Jesus Dios. Pamatuod to sa Dios Amahan. Gibanhaw siya, tanawa. Dios to siya, dili to siya kay ordinaryong tao. Di man to priya nato kitang tanan tao nakasala man ta. Si Jesus wala to kasala. Wala to kasala. Wala to'y sala bisag usa ka buok, wala to'y lama. Giandam to sa Dios Amahan. Ang nagandam adto ang Dios Amahan. Mao to'y gingon sa Dios nga ang iyang gipili kato kuan hinampon nga halad kay niya yung anak. Tungod kana siya ang gugma kanatong mga tao sa kalibutan. Tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Nahigugma kanato. Ug dinhin na lang kutom hinaot ang sa mga magapatalingog sa mga pulong.